may buntag sa tanan. Sa atong ebanghelyo kagahapon, sa Jesus nag-imbita ug usa ka batan-on nga adunahan aron mamahimo nga usa sa iyang mga tinun. Apan ang maong batan-on milakaw nga nagmagul-an. Mibalibad siya tungod kay dili siya kabiya sa iyang attachment sa iyang mga bahandi. Karon ang atong Ginoong Jesucristo nagpadayon gihapon sa pagtulog kanato. Iyang giingnan ang mga tao nga lisod alang sa usa ka adunahan ang pagsulod sa giging sa Dios. Ngano man, ang kalisod dili tungod sa material wealth mismo. Si Jesus wala nagkondenar sa mga adunahan ng mga tao. Kung sa sakto o sa matarungan lang ang maagi, nakuha ka ng mga bahandi, maayo man. The difficulty lies in the condition of the heart. Usahay, atong tugutan ang atuang mga bahandi o ang atuang mga gipanag-iya, magagmay man o madako, nga muhulib sa luna, nga unta alang sa tuwang Ginoong Jesucristo, alang sa tuwang Ginoo, nganhi sa tuwang tagsa-tagsa ka makasingkas. When we have to choose between the two, God or money, there are times when our treasures can seem more valuable to us than the love of God for us. Ang bahandi makailan ka nato sa pagkuna-kuna nga kita mismo self-sufficient na, nga kita wala na manginahanglan sa Dios. Usa ka dakong kabuang ang maong klase sa pagkuna-kuna. Usa sa tuangay nga timanan mao na kung wala ang Diyos, wala kita. Ang tanan nga anaa kanato hinatag gikan sa Dios. Angay po nato nga hinumduman ang una-una sa Ginoo kay dili sama sa ato ang pagkuna-kuna. Ug ang crucial kaayo nga pangutana mao, kung makaya ba nato nga isali ang atuang kaugalingon ngadto sa atuang Ginoong Dios. Lahi ang sali sa sali. Adto ta sa pagsali. Ini nga itong Santos na Misa, inaw nga itong mahatag ang kinatibukan sa atuang pagsali sa atuang Ginoong Dios. Ug dili kita magsalig lamang sa atong kaugalingon. Inaw ka.